kay akong na sa ulog ang adlaw sa pahulayan mga igsuon nga gibalaan nato. Busa mga igsuon, hinaot ako inyong pasayloon sa akong pagkuyog niyong pagsimba, ay akong gisimba ang buhing Diyos nga atong manunobos nga si Ginoong Hesus. Ang Diyos Amahan nga nasa langit, mo'y muhukom sa mga dautan o mo'y mupangga sa mga matarong nga igsoon. Busa mga igsoon, ang among pagbiyahe, ang among pag-travel, music ministry, bisan asa kaming simbahan mo simba. Naabot kami sa Maramag, Central Adventist is the igsoon. Busa malipayon kami nga nakig-uban kaninyo aron. Muawit ako, akong ihalat sa Ginoo. Daghang salamat mga igsoon, inyo kong gitagaag higayon og oras. Ako makaawit na karong hapuna. Happy Sabat, gabi mga igsoon. Nalipay ako kay giablihan ako ninyo. Ug dinhi ako nakatulog. Salamat sa Ginoo, mao'y ako gipangayo niya. Natagdon ko ninyo mga igsoon ko. God bless. Maayong hapon. Happy Sabat. Higala paminawa ang akong tambag sa imuha. Kinahanglan kang motuman sa mga sugo sa Diyos nga Amahan. Si Jesus mo balik dinhi sa kalibutan aron sa pagpili sa mga katawhan. Kadto lang mo tungan sa mga kasuguan ug magasangyaw sa pulong niyang balaan. Maminaw na ikaw sa iyang mga tawag. Ayaw na pagbaliban, kinahanglan kang motubag. Si Jesus mo balik dinhi sa kalibutan aron sa pagpili sa mga katawhan. Kadto lang mo tuman sa mga kasuguan ug magasangyaw sa pulong niyang balaan. Igsoon ayaw
ayaw na paghukom nasa uban, susihan na ug buhaan ang puling sa inyong mga mata. Si Jesus mo balik dinhi sa kalibutan, aron sa pagpili sa mga katauhan. Pagtulang mo tuman sa iyang kasuguan, ug magasangyaw sa pulong niyang balaan. Si Jesus mo balik dinhi sa kalibutan, aron sa pagpili sa mga katauhan. Kadtulang mo tuman sa iyang kasuguan, ug magasangyaw sa pulong niyang balaan. Ug magasangyaw sa pulong ng balaan. Ug magasangyaw sa pulong niyang balaan.